Bueno, mga higala mga kasama. Ato nagpatago lang sa ngan nga Cesar. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang ato magtatampo si Cesar. Hindi ako problema bahay na sa mga sawa. Suga rin mga saba lagi. Murag way pa kailan sa uban kung mauna yung mga saba. Pero ano rin yung masabta no, ang akong sugilano no. Inaniyon ako pagsugod ha. Dali dong. Kantahan tika dong. Kantahan ko na akong sawa sa baldita kani. Kanta nga para panguyab gyapon. Panguyab na ko usab ba. Darga. Awit di noy murig ang original ni si Noy katubang Leo Carpo. Leo Carpo pag-utlat sa uma. Darga. Saksi ni ining kabulakan, saksi ni ining kalanggaman, ubos ni adtong dakong kahoy, didtong mataho ang imong kaluoy. Mitabon kadto ang kangit-ngit, kay ginaguman man ang langit. Apan kalit mihila ka, ambot nga no unsa ba, natahap ka sa akong gugma. Tuhoy o akong pinili, pag-utlan kaning kinabuhi. Muli kayo lada, isaad ko kini sa langit, imong katawa akong kasakit. Kung ang suga sa kapalaran, mapaw na ngadto sa lubnganan. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtadong, sarangay mong mahandong. Ay, nila na tumalikod kita sa kayo. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pag-ibot, yan ang itong ngasan mo. Kinumdum na kuha na sa kukupari na si Pari Joel Pari Joel Asido o si Maridixie Asido. Okay, pre. Thank you kay pre ha. Sige. Pre, Cesar. Hinom Hinom pa ka atong asa to? Itong bata pa, sa kabata pa sa una ba, pre? Patanon pa to Oo. pa. Ibog gani ka ito siya nimo. Sa una ba? Kisa man. Ibog ka ito sa tanan nimo. Mau ba kisa man? Ha? Kisa man ha? Ibu kay nako. Nalimot ka ni Margot? Asa ba to? Kisa man ha? Margot ba? Margot? Ay, Sawa ni basta Mayor kan- Tam, sabi niya. Ayaw, hindi na Margot tos niya, hindi na mauwi. Klaro ba? Ibog ka ito gani nimo siya kaya ito, pre. Pero, mauwaw lang ka. Pre, sakto. Hinom ko sa Margot ay. Ito yung papang mimo ay budbud pilit. Murag si Dodong ba? Dodong ka to magician ba? Magician? O sa iplido ato Dodong? Ha? Akong bigo ba? Dodong. Castro? Dili, Dodong Castro. Katong magician ba? Nga maligyag budbud. Kanang dito sa Danao, taga Danao gali. Dili ko Birgara? Dili, yang mama, papa, mao to'y mungkuhan, trabaho sa biligyan budbud. Sige, basta tinagbudbud to siya. O, nakahinomdom na ka. Klaro kay hinomdom na ka. Numdum na ko. Nagkauyab gid mo ato sa una, pre. Ha? Nakauyab gid mo ato. Nagkauyab ko taon. Ano ko taon nagkauyab? Bumi magkauyab ba to? Hinumdum na ko. Kuan, pero usar na bikadlaw nagkauyab. Usar sa mga. Ay, aragot ato, pre. Haligi? Ano mo to, pre? Nagbuwag dayon mo? Buwag na yun. Usar kadlaw. Usa may gibuwagan ninyo ato nga kagwapa na bato. Discourage ko pre atong bayada pre. Unsay nga? Discourage ko. Na-discourage man ka. Usa may na-discouragean mo? Isura pong sa to ni discouragean. Usa may na-discouragean mo ato? Kuan, kay bahel sugam ngutot lagi pre. Kusog kay ngutot oy. Biha lagi. Discourage ko. Kusog kay ngutot. Utot ba niya? May tatong hinay. Pasta bulhot ba kayo? Grabe sa. Grab gid kayo. Grab yun kayo? Grab. Grabe. Para utot lang. Discourage na ka. Gawas discourage ko pre. Lagot pa ko. Nga naman. Di mo mapatuto pagkan. Hingnan ako nga. O kaututon ka dahi. Palayo sa taon. Ayaw doon mga tao. Bila. Dumugong din sila kay. Lain kayo kusog kayo mga utot. Unya. Kalagot kayo kada utot. Ari tanaw na ko mga tao. Nagtuo mga tao nga ko yung utot. Kali kusog lagi kayo. Di ba sila mo tuo nga ang babae makautot ug sama ito kakusga. Mao nga ba uwaw taon ko kaya ko may pasanginlan. Binabuwagan ako lisod kayo. Mo ba? Di sir good. Ano tanam ka? Ha? Anong utana ka? Nakita nung gumis Margot, pre. Ano mo ba? Unded? Matay, pre. Di ko katuo nga siya to, pre. Ha? Ano naman? Wa pa kayo, pre. Puti na kayo.
Sukad lang nga na uli gikan sa Japan. Mo ba? Di ba? Asa meron, pre? Nga naman, may plano kang nakigbalik niya, Cesar? Day. Ha? Nagtuo kang sugton pagka atong bayhana, Cesar? Day tilma, koan kini. Kuya, wag rin ninyong mga laki sa. Di gyud di ay mo kakumpiyansahan. Noon sa mga day tilo, upat ka lang ka. Kaya nga, di tinuoy. Naibaw ko, oy. Sa gisulti ni Pariti Roy, nakasabot na ko sa nasud si mong huna-huna. Ha? Tingalik na limot ka, Cesar, ha? Nga minyo na kang dako. Minyo, sa isulti taon Ay ako, di nalang ba? ka. Sus, buhatan niya, do. Di ba, maom na higayon na, kada higayon na imo na buhaton, mubuto na ang sikretong bomba na gitaguan ako sud sa dugayng panahon, Cesar. Sa isulti mo, diabang, nag-iskutor kang bumba, eh. Basta, buhata lang niya. Buhata lang niya na, Cesar. Huwag ikaw, Preterio. Bantay, uy, asa naman Si to? Bata, eh, daan ng hadlok di mo sa una pa, to, hadlok ka na. Ang nga mahadlok siya, kay siya mo ay nagsugnod aron mo dila ang pag-usap ang nagbaga kong kanagot. Day tilma. Timan ina. Ingon anak kabalita ko asawa. Pero tungod lagi kay love kay nako akong asawa. Kunya, ako pa yung asawa. Pagpaubos na yung taon ko. Ano sa taon may gubot ba? Kunya, Ay, naunsa ka si Sar. awa man tay. Nag-aaway na sad mong telma, no? Bota na yung mga anak eh. Muli may mutang di kaway na ko. Sayop man sad na ni mo. Sayop po tay. Asa mo bitang sayop? Nasayop ka. Kaya wa man imong pantunan na imong asawa. Musugot ka malang kasaban ka. Yawa-yawa ka atubangan sa dakamataw. Kaya ako, di na magselbi na ko. Kaya katong inahanan na niya, usak ko lang kasulti. Mukurog ka to. Ha? Mo ba tay? Oo. Ayaw pasagdi ka ng ingon na anak pasagdan na nimo. Ayaw eh. Banagog ka. Ikaw ang padre di pamilya. Imong tingog ang dapat masunod sa inyong panimay. Mo ba tay? Kuan tay ka ng kuan. Usa man musukol nimo imong Sukol-sukol tay. Ako na taha. Ha? Wala taha mo tagam. Ha? O dili ka na niya singag-singhagan pa. Tay Serge. Recorded by X Thunder Gaming. Papit aron mo tagam. O dili na mo sayon-sayon nimo. Kinsa man tay? Ang akong anak. Kinsang anak tay? Ay, ang anak mo sa tong siling ha. Unsa? Dahil kay ko mata. Oy, dili ba si Sar? Gibaw. Ha? Oo. Sige, biyaan taon na mo kay. Tay, asa ka tay? Katugon, man ko. Abangas ka. Kanay amahan, usara ka sulti. Ikaw, Cesar. Niyatin ako sa noon. Dali na, Cesar, kay mga tug na ta. Aha? Sige day. Sunod ayon. Ayaw pag dugay-dugay ha. Kay magpahilot pa ko nimo. Oo, day. Pre! Si Pedron balik. Cesar, Pre! Ako magkikisita na ni Kataw na eh. Sige, pre, sir. Panindan niya. Dudag yung kwa dito handa na. Murag, ando na ni Gihimo milagro tingali ay. Nay. Sige, kwi. Murag kikik, bida. Karo lagi yung kanako. Uy, asa ning tawhanan? Ni gawas man? Uy. Murag doon na siya giduol nga tao. Kinsa na tawhana? Ayay, panidaan ko ni Be. Duda ko anong tawhana da. Murag naghimo na sa digmilagro tingali ay. Karon lang yung ka. Ako gina yung sitan. Ay, ikaw din, pre. Stilan mo, dugay na kung sisit mo. Yung kakita na ko, ganyan kung sisit mo. Kita ba ko, ni self lang ko kadiyot. Kung sa imong tuyo, ha? Kini, pre. Sa tuyo mo. Kinsay kailay mo din yung panday, pre. Nangita man ko panday. Kaya akong amo ba? Nanginanglan siya gud og panday. Wa kay kailay yung panday, pre. Ano, si Lito Kritan ay. Ito kritet. Di ba si Robert Acorda. Panday na wilder bigla kay bawo na tanan. Sultihan delegado gay kung puyo din ni lugar pero katuto akong gipangalan pero lagyo mo kay to. Dili ko ilang tao ka ba banday. Isa man kini usa lagi pre, usa lagi. Kinsa man, pre? Ako pre. Ha? Ako re. Kalimot ko na ako eh. Ako kabao ko. Kabao ko manday. Mao ba? Bisag mo tanap ka sa mong mga silingan ini.
Awa na sila na ilang panday di. Ako rin yun. Sus, pastilan gud mo, pre. Imo pag yung kong gilisod-lisod daon. O sige, lisod-lisod ba? Walang yun ka mo diretso og sultin ako nga mao di ay ka. O karon na isultin mo kunin mo. O lagi, pero sige lang. Di lang ta magdalis na kay madugay tag may mataas na ang atong istorya. Taas bitaw. Kuyog na nato, kuyog na ko. Adto Ano? tas bahay sa akong amo. Ha? O sa ito trabaho niya? Ay ang iyang kurtahan ragud nga sa iyang kwarto. Naguba man ang doorknob. Nya, mahalon biya nang iyang doorknob kay kwartahan man. Basta doorknob nasa ilang kwarto. Ah, di ba? Mga mahalon gyud tayo na. Mahalon de. Sige, sige. Mahalon de. Mahalon, Sa iyo ay. na. Mao ka kuha ng trabaho. Ay, panday lang, bida. Pultahan ra, pultahan. Oh, kumagam trabaho na. Mahalon ka. Oh, mahalon oy. Ay, kini. Mao ra man tiyo ang giingon. Ana, kuyog na ko kanang. Ay, di sa pagkuha. So, girimenta. Ang agman to, dito muhuwang to girimenta. Siyempre, magdaki ko girimenta. Panday mo ko. Sige. Mag-abot ang tagdo sa eskina ha. Kay magpalit kog doorknob nga bago. Sige, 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 pre. Paabuta lang ko dito. Dali ra ka na. Dali ra ka na. Paabuta ko. Aw dali ha. Basta igor man kakang makuha si mong mga tools. Sige, magkuha ako ang mga tools. Dali ra ko. Sige, wata ko to sa eskina pre. Sige, pre. Kini. Kwarta ni ko ani. Asa to bitangan ako akong asa to mga tools diri? Ay, di raman di ay. Ang kanila dadon ako. Total, ador na raman na. Dali, yung dahil lang ko gabas martilyo. Kining screwdriver o guban pa. Kanilang screwdriver niya. O guban, kining Phillips screw o kining Phillips screw o kining screw. Mawag siya ko. Ador ako. Asa ka si Sir? Day Judy? Asa ka? Day Judy, day? Yabagay sa lang, Judy! Hindi mo mo! Day. Asa ka? Kuan day. Wato ko sa kuan, bahay sa amo ni kumpare Kusmi ba? Okay, na ipapanday. Si Pare Kusmi ba? Sure ka? Sure, unsa na siya ay. Kadis paritiroy, Kusmi yung bida. O day, sure kay ko. Dali kay ko. Ato na to na mo. Kadiyo na kayo to day. Kay maayo na lang ni, makapamugas sa gamay. Sige day, ato na ko day. Yamat ra. May pandayon ko na siya. Kunya, uway ang martilyo o gabas. Doon na lagi ni milagrong gibuhat ni tawhana. Abi kaya niya maisahan ko ay. Tuan na. Sundan ako siya asa siya paingon. Duda ko ani yang gikasulti ka ganina da. Duda ko, sundan ako. Asa ba si paritiroy? Bida, yun siya, kadali na siya. Wapang din. Masuk yan. Gitsam ka na. Pre, nga tata. Yaw, dali na sakay dili. Sige, pre. Paritiroy, pre. Nana ko, pre. Yay, daan pa ko. Naghuwat-huwat sa iskina. Nagi na siya gipaabot. O kanang sakyanan. Nay, nisakay na. Sundan ako sila. May habal-habal. Habal-habal! Imo ning sakyanan, pre? Dili oy, sa ako ning amo. Oh, di ba? Oh. Di ana ta. Ay, sige, chatting mo. Sige, tingin mo cellphone. Mau di ba mo mo? Dili oy. Mau di ba, dili? Dili lagi. Dili mo Mao yung ang bahay oy. Masa din eh? Iyan ang tindahan. Amo ba? Nya, naaman siya kwarto. Kwartong gamay diha sa iyang tindahan. Ang doorknob maoy naguba. Oh, mau ba? Abi na ko dito sa bahay. Kwarto di sa tindahan mo ba? Oh. Dali na. Oh. San law na kanaog na. Ha? Lagi blak uli. Ya, watal ko diha kay i-parking ko ni Parking ko mo ni sa taong sakyanan dito? kining ako ang dili ako ang sakyanan ako ni parking kay basig bedakpan ta diri. Okay, sige, sige, kabala. Naog gabi. Huwat lang ko ni mo dire, ha? Pre? Larga na, itingog-tingog niya. Iliho kay ka, larga na. Recorded by X Thunder Gaming. Dong akong plate dong Dala na mong sukli. Kadiyo sa kay manaog sa ako ha. Ay, mag-unsa ka ni siya dinhi. May pandayon pa kuno siya. Pero way tang hiraminta. Karon ka lang. Pero, naman siya hunong anang tindahan sa... Oh, yamat. May babae nga ni Duol niya. Uy, kagwapa na ba yan, ha? Siya di eh.
Ikaw may gikuha ni Kusme nga panday? Si Pariteroy Cosme di hugi. Oo. Ay, nakita naman kong kagod may kanawag sa akong sakinan. Ang dali, so dali. Sige, musudod ko nimo. Animal ka kasi, sir. Daan pagid ko. Sige di mahimo. Ha? Nanood sila ng tindahan. Kinahanglang maabtan ako sila dito sa sod. Magdali ko. At tuon ako sila. Dali, sir. Suot lang ay kaikog. Tindahan man bitaw ni. Junicia? Madam? Ang dami og snacks si sir kay ako mo'y mapapanday sa guba diri sa doorknob. Yes, madam. Sir, kasi gusto niyo mong kanon, sir? Bisag unsa lang. Okay ra ko. Ato ako, sir. Dili ko nimo pwedeng kanon, ha? Ay, Junicia, hinungya. Igat-igat baya ka, ha? Lagaw na sa kong kisugo ni mo. Yes, madam. Dali na, sir. Kining pagkahan mo'y among ipatrabaho ni mo kay, guba na magud kayo ang doorknob. Maayo pa bang kaan ni siya? Umayo ba na? Pero ilisa na tudur na nga bag-o, ma'am, ha? Para siguro yun. Oo, tuan ipapalit mandaan ko ni Kusme. Ano papalit ka Teroy daidan. Sige. Okay, madam. Wala problema. Salamat Dali rin ka. siya, madam. Daan pa kung may milagro yung pag-ibuhat. Uy, Day. Ikaw din ang may na kong laking bana dyan. Ha? Mau ni mong kabit, ha? Mau ni mong pandayon, ha? Ay! Mau ni mong pandayon? Asawa ko yung nawa na! Busa! Kulatahon kita! Ay, sino ka? Tilbay! Akta ba lang siya? Usa! Huwag ko magpataka! Gisundan ka! Ubat yun ko ni pabayaan na! Ay! Aso! Piloto! Ay! Animal mo! Ha? Yan ang doon na po. Hoy! Yung sa mga mo akong amo, hoy! Tilbay! Gusto na, Day! Gusto na! Mga ko problema kay imbes mga kwarta na unta ko ato higayon na disgrasya binunita bukig bugno ba taon niya ang babae nga abot ang trabahuan silang pultahan taon karon higiha be saan man ako dahap ka ni kariglo sa ibuhato ng mga ni paliw tabagdi ko niyo ati presbe usab niya ako asawa sidekick ko ka playkikan ka ko ni usab niya ako buhaton na ni Bam Cesar. Thank you. Ate Pres Sid marketing. Thank you. Ate Pres okay, sino na ito karungadlaw, ha? kanis dudong Cesar Ate Pres Cesar. kanis dudong Cesar Ate Pres kuan lang kanang iyang asawa abubuan gyud pwede ka usa Ate Pres nga bisag asa dito away-awayon siya singga-singgahan lang siya bisag asa awayon siya sang asawa away pakialam kung kitsa mga tao nga naa diha sa ilang palibot hangtod nga niabot ang tigayon Ate Pres nga giadto siya sa iyang kupari si Pariteroy nga nang ang alias ni Steroy nga kusmi angan katong sa iyang amo Teroy may gitinuod nga ani unya diha gayon Ate Pres gipa tawag niya taon si Cesar nga gipaayo taon og kanang mga guba nga doorknob taon niya niadto dito na tungod lagi kay nakalitan siya ni Duli ang asawa wa siya kadagi rin taso gisudad siya ang asawa kay di siya katuo nga usay padayon niya nga wa man siya mundag martilyo kung sa para diha. Mao to pag-abot ito Ate Pres kita man siya kay gwapa sa kay babae ni sugat. Unya ang babae kita man nga ang iyang asawa nga oy mao din ni imuhang ayohon ha Mo padayon, mo ni padayon. padayon nimo gibugno Ate Pres. Antod ka gibugno imbes makakwarta sila gikihan noon ang iyang asawa. Sa badaba pag nung ariglo saon man nato. Na, Sayop na sino siya. ka na, gibog na magod niya. Ang asawa Ate Pres sayop sa to iyang asawa di mo. Mao lagi. Ano ba mo tana og unsa ni ana. Di ka diretso niya bugno Ate Pres bubuan gyud. Mao na. Mao na lisod gyud bubuan na to asawa malditaw niya mukalit-kalit andar ang iyahang baga. Unsa pa nga nang babae polar Ate Pres? Nahabit na isip Bipolar na nga babae? Dili ka na bipolar doon na may gamay. Ha? Murang nagsinanik na baro, bubugtiil. Bubuan gyud Abubuan silusa. dyan siya, dili na Murang bipolar. nagsinanik na baro, kung bubugtiil ba? Abubuan ka na, abubuan dyan, silusa ka siya. Bubugtiil. Bugibog siya Joyce, ang dancer ni mo. Joyce, ba't kabarangban? Ibog sa Diyos. Mubukol pagkitiil. Burumay mo daw basket, kaya ako mo sa basketball. Ano kay mo bugtil, Iya, mga bandok nung nani, bugbukit mo. Sinukmatan ko to sa kinay, kadong takag ikaduan. Ipagkapinan lagi ko ni mong bugtiil kung manok din lagi ng sugar mo tao. Amaw mga Pedro. Ano mo na siya, sabi ibog, nanik na baro. Ibog Joyce, bapa ko rin Joyce. Papa Joyce eh. Suya ka. Ang suyang alam ko yung sa senyor.
Kwarta. Bam, sabi, tabog na to, ani. Bagay ko. Bam, kanibang, nakihan man noon sila, bam. Saon man ni. Bagay na. Ako, ikatambag ito, itabag gini mo sa uwa, duklas na usahip na sa... Mauna. Ang ko po tanaan niyo, ganong maumanikin na iya siyang asawa. Wa man siya agi nga nakita. Oh, daan na gyud siya. Wa siya kay bao pagdaga siguro ani Di, bam. ang kanayang asawa, madunahon. Atong pambitan dire sa Sirach 25 verse 20. Ang usa ka bana nga hilumon nga may asawa nga tagaw-tawan sama sa usa ka tigulang nga nagtungas sa usa ka bungtod nga balas. Kabalas. Di ba kung maglakaw ka sa balas ng mutiil yun, musangit mo sige magkaus-us mo ni ang buhaton ni mo ani sir, imog yun ang pantunon, imog yun na siyang badlungon pero na iyang kamadudahon kay tanawan ron nakiya na hinuon mo kunya kinira bang unsingan ni ang amo ra ba ni sa amigo sa imong bana taga magkakaon na siyang taga manigatubang dito mas may na po doy Hindi makabayad na siya na. Saan? bahala siya mas may po ni may tabo ni niya aron masuko niya ang kanayang dilin sa mga patagkaulo na duda Da, sakto gid. mayon tato ya mayon tato to gipaminaw ko sa gistoryahan makadungog tayo nga magpaayo dig pultahan magdili kay mudili tolo sa pamugno kasi iba kung sa ituyo Iya magi desisyonan ba niya nga mo ikabit. Na, ang tag-iya pas balay mo gibugno na ba. sir inikato dito ipatawag man na siya sa barangay or dito ba mo kuha dito sa abogado asa ipatubang ayaw ginagmuhangyo ni mga asawa nga labani ko ayaw patagman na siya aron sa ingon dili na siya magkana niyang matasan kaya dili maayo Di maayo. dili ka maayo nga madudahon nga napay daanan naman to ingon ko di iyang papa nga mag unsingan ini ka ng Pantuna na yun. pantuna oh Imo magianad. ultimo nga mahal nga mahadlok Hadlok eh. Oy, kisa ka na Kisa na kay. Ha? Adak sa tong silingan. Alis ako kay magkatulgo. yan, nikalit ko kalubad papa yung papa ay patahon na yung asawa utara magabot na rin o sa atin siya katugon man Yung pagtabi mo na kinyo. pantuna na dong aron pananglitan og duna na niya uy kini ra ba ding palaaway nga magtiayo no Ano ba? imong silingan ay ang bata nga nidako at kay batasan Tinaw na. imo ganin sugol bala dia Nakasunod. Mago ay ba? di mo anak kasuban si mama balik ka sa mga anak di ay musa pa ka kamatay Kunya aka na dili sa ingon ko na tipis. Kanang yung bata nga motubag-tubag niya katawan lang. Bitaw? Kanang murag kita matanda labi na kanang sa Yang-yangian. sa Facebook bitaw kanang tubagon siya. Dai na out. Dai ko ano siya. Ay wa ko mukaon wa. Tatuog ko. Ay, content na. Content lagi pero maana ng bata na. Mauna yung Batik manda. good. Maana Batik ng bata kayo na. makita mo sa mga Magsisig pa bata. rin. ma-influence sa mga mananaw Content na pero ang bata maana din siya Nga, tubag-tubag na. musunod ba na ay, inani di ay. Ang bata. kato ko nang tita gulyat dili mo gito AI gamay kay batang laki Nagkamaya ka pa rin yan, puno ko tagrasya. May kay mga diga, may kay batang laki. Kumano mo sa rin? AI na. AI po. AI po. Katong bata gagamay kaya na. Natural man sa bata. Dili. Pantuna gina Daghang AI ron. Pantuna gina siya dong aron sa ingon dili ka maawawan, dili maawawan ninyo mga anak ug dunay kahusay inyong pagpuyo. Kana- Kay ultimo yang papa ug mo yang tatay magkita mo bahag ang iko. Mahadlok. Mahadlok, uy. Ikaw ba, kanang usol mag yung AI, wag ka kasuhay yung AI. Ay, ira-iya. Ay, ano kaya yun? Di si Baril kaya Sa bangga. AI. AI eh. Ang mga peres naman ako kay LO. Kuna ko ang puzzle. Tihon. RMN